God, no? So ang title ani nga angayan gud natong pasalamatan. Amen. Ang title niini, igsoon, "Pasalamatan Ka." So pasalamatan gud nato kanunay ang Dios. Amen. Thank you, Lord. Hallelujah. Bisan unsa pa, igsoon, nga mga kagul-anan, mga kasakitan, igsoon, nga maabot sa atoa, sukad nga atong gialagaran ang Ginoo, igsoon, sa unsa mang mga kapag-antos, padayon kita, igsoon, nga moalagad diha sa atong buhi nga Dios ug pasalamatan nato ang Ginoo sa atong kinabuhi. Amen. Sa mang sitwasyon ng atong maagian, magpadayon ta sa atong mga nasugdan. Kay nasayod ko ang Diyos adunay katuyuan. Kining tanan kinahanglang mahitabo. Pasalamatan ta ang Diyos sa iyang kaayo. Pasalamatan ka, O akong Diyos. Gamhanan ka, gamhanan ka. Pasalamatan ka, O akong Diyos. Balaan ka, balaan ka. Pasalamatan ka, O akong Diyos. Maayo ka, maayo ka. Pasalamatan ka, O akong Diyos. Dalaygon ka, dalaygon ka.